Hi guys, good morning. Karon karon guys kinago sa school ni Lucas ako siyang ihatod. Hello. Say hi to the camera. Hello. Hello, say hi. Wave. Hi. Alright. Guys, a video. Hi, baby. Okay, come on. Sit down here. Oh, I can carry your bag na ano. Okay, I will tell your teacher that you wear your underwear. Alright guys, nato na ako si Lucas na. And nagsuot na day si Lucas karon og kuan, siya ang brief. Nung ipalit na ako kagahapon. Din ako na pong giabisuhan ang mga teacher nga underwear na si Lucas. And sa iyang bag, nagbutang na po si Janet dito og mga extra niya t-shirt, pants o extra underwear o diaper. Kaya ang kaso man og makakuan siya dito, mabasa siya, at least na siya kapulihan ba, kay mailis. And karon guys, kay padulong ako pa uli. And medyo bugnaw karon ng panahon. Ang iyang temperature is 52 degree Fahrenheit, pero na siya, it feels like 42 degree Fahrenheit. Silawa eh. So yeah, kita lang tayo niya guys, hindi makaabot na ako sa balay. Peace. Karon guys, kinana ko sa balay, and mao na pud akong trabahoon karon. Wow. Sige guys, kusan ning trabahoon ha. Then guys, kayo man ako pang arrange no. Dayon ako na lang day usa dire kay si Janet natulog na. Jody pa maguna siya unya, straight na siya 3 nights, bali kagahapon ang iyang first, tapos off na siya sa Sunday. And yeah, so na akong buhaton, man ako pang arrange dire ay mamahaw naon ta guys. Karon guys, kay mo ni akong pagkaon, chapsoy o inununan while watching Biyahe ni Drew. Yeah. Ngaon to guys. Busog na guys. Thank you Lord. Tapos manghugas na ko. Yeah. So karon guys, suman ako panghugas, dayon nasulod akong buhaton kay magluto og sudaan.
Yan, ang akong naunahan is mag kinamatisang baboy ko. Ano yung gamiton? Pork kasim. Pero, nutan kong kamatis. So, akong buhaton ni mapalit ko sa silingang tindahan. Dire sa likod ra guys. Asian market siya. So, kuyog ta. Karon guys, yung lakaw na ta. Na yun, magbaklay ra dahi ta. Kaya iduol raman. Naraman di sa likod. Para po mga maka-exercise na gamay ba. Yeah. Kinamatis ang baboy di akong lutoon guys kay si Lucas ganahan masag sabaw-sabaw ba. Tapos si Janet pod usapon na saya mga ganahan nga sudan. Baktas lang ta guys. Pakita ako sa inyo ang palibot. Mo rin ay itsura sa mga apartment no. Mo ni ang iyang tawag na ambience. Medyo kuan dili kasi saba ba. Daplin rin may kuan dire oh. Kalsada. Pero dili ra siya kuan, dili ra siya saba. And mingaw ra. Then si Janet kung gikan siya duty, matulog siya. Dili ra kayo siya kuano nang matugaw ba. Kay mingaw ba ang lugar. Peaceful. Dayon diri dapat sa mo ang kuan guys, apartment. Naa siya ay kuan diri ning lake. Diri oh. Na diha. So kuan lang siya. Naka kuan ba? Na siya kural. Private property siya. And diha usahay baktas mi ni Lucas, magay ko kuyog minduha. Sakay siya sa iyang bike nga tulod-tulod nga bike. So na kay namugod po yung mga kuan guys so kanang mga nana ba? Goose. Una na ko tawag na kay pato, binakog pato na siya. Pero goose din na siya day. Say kanang kuan si Lucas, kuan mo ng klase ra ni Lucas, MWF. Then kung wala siya klase, sahay mag kuan mi, baktas mi diri sa kilid sa lake. Magtanaw-tanaw mi ana nila no, mga goose. Then apoy mga wild duck di sahay. Na lake. Then mo na din ni guys. Nga ang adtuan. Mo na ni siya ang Asian market. Pangalan niya is SF Market. So abot na ko guys no. Buka sa tag card. So, tayo sa sulod guys. Sa SF. Then, diretso ta sa may kamatisan. Daus-us man itong kamera eh. Kalitag unom ka buok. Mo na yung price oh. $2.99. Tapos kuha po tayo carrots. Kay plano kong magpansik sa sunod ng adlaw. Duha lang kabuok. Goods na yung duha. Tapos sunod palit ko og pansit canton.
And uli na dayon ta. Magluto na ko. So, di ara. Ang ginapalit din ako nga pansit guys. Kani oh. Excellent. Pansit canton. No? Tapos, sugulan ako siya og kani. Sutanghon. Vermicelli. So, yeah. More na itong paliton. And bubayad na ko, guys. You have camera? Yeah. I'm trying to make a video for myself. Thank you. Have a good day. Goods na, guys. So, kita lang ta sa balayon niya guys, makauli na ko. So, karon guys, kay naabot na ko sa apartment, no? And, wala din ako mapakita kung pila presyo ani niya. Ang kanilang excellent guys. Ang price niya is, excellent pancit canton is $3.99. Then, kaning sutanghon, vermicelli, kay tag kan siya $2.99. And ang carrots nakabayad lang ko niya og kuan 0.27 cents, no, duha ka buok. And overall ang tomato ri ay kabayad lang ta og $3.92. So overall guys, apil na sa tax kay kabayad ta og 11.67. So yeah, di na lang ta mag-convert para dili kayo ta mamahalan. So mag-prepare sa kuha guys, yung mga lamas sa kuasa ni siyang digamuhon, tapos magluto na ko. So magkita lang garo taon niya guys, para dili kayo ni mataas-taas niya tong video. Yeah. Pero guys, itong luto bukal-bukal na. And humok ng karne. Kung pinali. Natay bok choy. Siling haba. Kani. Lunod din ako sa dito. Gitilawan na po na ako. Okay ng lasa guys. Pwede na. And yeah. Humana ni. Maligo sa ako kay kuha naman ang oras dire 11:38 and kuha na ako si Lucas alas 12. So kita-kits lang niya guys, ni kuha na ako si Lucas. Yeah. So right, let's go. Kuha na to si Lucas yo. And time is 12 and wala na tayo ko jacket karon guys kay kuhan man kanang dili na kayo bugnaw ba kay na naman good siya init para ganiya nga sayo pa wala pa adlaw magawas ang adlaw yan ang hangin kay pati bugnawa no walang jacket na kaganina. Yo, abot na ko sa school ni Lucas. Sulod na ko. Kumusta ka to siya no? First time ba niya magkuhan karon? Ang walay diaper nga muskwila ba? Tanawon, kumusta siya sa sulod? Next, okay. Amazing! Thank you. Come here, Lucas. Where your bag? Lucas! Wait! Oh, come on. Bye, Lucas friend. Thank you. Dagan, Lucas noon. Lucas! Wait for me. How are you today? I'm good. Very good. Good here. Okay, let's go out. The tire is so dirty. Yeah, that's too dirty. Hi. Na, talk to the Hi. Hi. Bố thu yeah.
Lo, what happened to your face? Wala, hugaw kay man. Hi. Okay, go up to your car seat. You're gonna put the camera here, bro. So that they will see you properly. Na. Hi, guys. Toy, yeah. Toy, yeah. Toy, yeah. Turn off the light. I'm turn on light. You're not using the light. Turn on light. It's morning. It's so bright. We use a light when it is dark. Okay? Oh, lock your car seat. Buckle up. Okay. You can do it. You can do it. Good job. How was your school? I'm good in the school. I'm back on this. And a beagle. There's a what? A beagle. A beetle? Yeah. Ah, I dig in the sand. I dig in the dirt. okay. Oh, I spot a deer. Oh, wait. I dig in the sand with hands. But that, the beagle. I'm scared with You dig in the where? a beagle. You dig in the... I found a beagle. You found a beetle? Then, what happened? My hands are so dirty. We need to wash your... Oh! You wash your hands already, right? With your teacher? Miss Janet? Ang pangalan din sa yang kwan, guys. Yung teacher is si Miss Janet. My hands and my teacher. My hands too. Okay, let's go. What food do you eat? Why is your mouth so messy? What food do you eat? Pizza? No. Beans. Oh, beans and... You like beans? Yeah. Did you finish all your food? Yeah. Okay, see you later, guys. Makauli namin sa balay. Peace and out. Abot namin sa apartment, guys. And good job kay si Lucas kay wala gid siya nakaihi sa iyahang underwear. Wow, high five, eh. Good job. Fist bump. Good point. Approve. Okay, love papa. Yay! Okay, mag-eat na ka, ha? Imong lunch, ha? No. Huh? You need to eat. No. Then after eating, No. ang guro kayo, Messi kayo naong, oh. Sige guys, pakanon sa nako ning bataan ning gwapuha ni. Managkaon si Lucas, guys. Tapos wa kahurot sa iyang pagkaon kay busog na daw siya. Yeah. Wala tiwas ani, kaon na lang. Kita lang to niya, guys. So good po siya gubot, oh. Yeah. Hello, guys. Now karon sa parkingan. Okay, paano ko sa among ligid magbomba. Kay kuan mong gud siya nganing nag-deflate siya, guys, ba. Kita na ko dito sa dashboard sa kuwan sasakyan na, no, kasulod. Dayon bumbahan ako siya hangin, kargahan ako siya hangin. Gamit na ko, guys, kay kani, oh. Buto napakita na ba na ako ni sa inyo, ha? Tapos muna yung gamit na ko, guys, slime. Napalit na ko ni sa una sa Walmart. Medyo taod-taod na ni siya, guys, no? Dito pa rin sa Nashville. Tapos ang akong target, guys, ang butang is 35. Adjust ka nila plus minus. So 35 ang akong target na ikarga diha. So subok ko, guys.
Tapos ato ang ligid na siya ay 34. Then atong target is 35. So ito na siya ngayon. Tapos saba man dirita sa sulod. Ali maghulat lang tato niya nga mamatay no nang tingog diha. Then inig mapalong na siya. Abot pasabot na niya, na reach na niya to nga to ang gibutang nga target na 35 PSI. Oh, matay na. So, nana lang guys no. And yeah, dire na guro kutob niya tong video guys. Medyo taas-taas na gini nga to ang vlog no. Sa sunod na pod, makita na po ta sa sunod episode sa ato ang vlog. Kung nabot ka taman diri guys, daghang kay salamat sa makunangayon nimong pagsuporta and pag-amping ka mong tanan diya guys, kay wag-amping sa midre. God bless ka natong tanan. And this is your boy Ritoy. Yeah. Peace in and out.